Unom ka mga gipasangin lang mangunguot ang nakuhaan sa video nga namiktima sulod mismo sa Basilica Minore del Santo Niño, Miyerkules sa hapon, Setyembre 11. Mikatap karon sa social media ang video sa usa ka babae nga nagampo sa dagkutanan sa Basilica nga gitapukan sa 5 ka babae ug usa ka lalaki. Apan sa wala damha gikuot na diay sa usa sa mga suspect ang cellphone sa biktima. Nagkanayon ang hepe sa Waterfront Police Station 3, Police Major Lindbergh Yanggo, nga nailhan na nila ang 5 ka suspect nga makita sa video. Regarding atong incident na post sa social media tapos na viral, actually we already identified 5 of the suspects. So nailan na to, gitanaw na mo ang record sa Station 3 na sila previous nga kaso nga same kaso, theft, tapos mao inginana gihapon. Midugang sab si Yanggo nga mga lokal o mga taga Sibura mismo ang mga suspect. Taliwa sa gipatuman nga seguridad sa simbahan, mipasidaan si Yanggo sa mga manimbahay nga magbinantayon sa ilahang mga butang, ilabi na nga wala nay pili ang mga kawatan karon kun asa nila buhaton ang krimen. Gani nailhan na pud namo ang mga ngalan nato. Nalayo siya nga amo pang iklaro ang iyahang complete name. So hopefully maka-file mi kaso ato. Aron masiguro ang kaandam sa kapolisan sa pagresponde sa mga krimen sama sa kawat sa Santo Niño, kipahigayon karong adlaw Setyembre 12 ang simulation exercise o SIMEX sa syudad sa Sugbo. Kini gihimo aron masukod ang pagresponde sa kapolisan batok sa laing-laing krimen sama sa robbery, bomb threat o kidnapping. Usa ka insidente sa pagpanulis og pawn shop sa downtown area ang ilang gihimong simulation exercise. Sa maong senaryo, 4 ka daw mga suspect ang mituli sa pawn shop. Dunay pipila ka mga tao ang nakugang sa maong kalihukan apan nang hinaot nga makatabang ang simulation sa pagmino sa krimen sa syudad. May tindahan ko, kuya once siya, kay gitulis ako ito sa una ng kuansan niya. Niyo na siya nung tanawa ko nung tunoy, ngalig, tinuod na siya. Napakarin ko simulation drill man. Namahayag ang acting city director sa Cebu City Police Office kon CCPO, Police Colonel Antonieto Cañete sa kamahinungdanon sa maong kalihukan pagkontra sa krimen. Simulation exercise on robbery. Our purpose is to acquaint our people as well as yung mga natin, stakeholders and yung mga owners ng mga jewelries and other banking institution. Duna say mga punton nga naobserbahan si Cañete nga angay palambuon aron mas paspas nga pagresponde sa susamang mga krimen. Well, okay naman pero practice makes perfect man gino. Mao ikuwang nato diha. Kinahanglan siguro we have a regular conduct of simulation exercises not only to improve the capability ng ating mga PNP personnel, also sa ating din mga stakeholders din at mga clients. Kini si Elaiza Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.